Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. <laughs> <laughs> nilium pulisoy kinusun kasayeng kamiya nang mga dapat kaniyas pagamati sa taknang tumunon mga langit kun lamdang sa pinabuhi nga bay magkapag sa tao gutu sa luwas. O kinya nga inyo alagad sa kangina ni Basilista Brother Hermogenes Magarayo mga paghinaut mga nakapalo na nagamustar sa tanan nga mga lumpuranan. lugurana. Banusab serbisyo sa mga reduse sa saing ni Dana may ni magamit iyon sa transportasyon sa mga maturan na sa pagatun ang gano. mga magmaturan no puro lamang mga nakasulat sa Biblia ukon Do may mga referensya nga among pagabasaon kana diri sa pakon ang Biblia. O kini nga tulo manon no bati ninyo sa Power Region, so, uh, Tambuses Power Radio dinhi sa Bilinoiba. Musugod kita sa La City mulong tanang do sa las 8 sa Gabion o hook up kini programa nato karon sa Kidapawan. Ah uh, City sa Tili Radio uh, Ronda FM sa Kidapawan City o mabati kita sa ubang lugar. o dapit sa Cotabato o sa ubang dapit diya sa Davao o ingon sa ubang dapit diya sa Bukidnon ang atong programa mga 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 langit ng sa kinabuhi. O kita usab kita sa Facebook o sa YouTube ang atong program, O kini nga tulumanon mabati usab sa Waikurat Radio FM Balingasag magsugod sa alas 8 mulong tadhangtod sa alas 9, sa kagabi yun, o sa Radyo Ultra, mabati usab, magsugod ka na, alas 10, mulungtadang to, sa alas 11, sa Kabuntagon, Matag Domingo, o sa Teleradyo RPN, makita usab o mabati, ang programa sa PBCM, Mga Langit ng Lamdag, sa Kinabuhi, ah, uh, o, sa, magsugod sa alas, 12, mulungtadang to, sa Launa, sa Kahaponon. O, ang programa sa PBCM, mabati, sa, 28, ka mga radio station, sa, sa, Mindanao og sa Visayas. O ginihiyon na karoon, ikauban pa nato ang uban pang uh, mga ministro. Kumusta ka mga higala? O mga kini kiniyong alaga sa kanginan, Brother Richard Ipidan, na uban so, sa katak -tuluman ng tulumanan aron sa pagtuon sa kamatuuran, na mo ay kanato ka ngadto sa kaluwasan. pag magpaila pa ang ubang mga ministro. Kumusta usap kaninyo mga kahigalanong kaigsunan kini sabi niyong alagad sa kahanginan, brother Robert John Maturan ni Pidad, nga mausap nga makiguban kaninyo nining takna aron sa pagtuon o paghatod kaninyo sa kamaturan? Huwag magpaila pang ubang ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalanong mga kahigsunan kini si brother Jiggy Makarayo, makikuban sa pagtuon sa kamaturan aron amoyato yato di kaninyo. Aron dili sa paglangan, ihat ako pa kamo sa so, uban pang mga ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalanong kaigsunan kini sabi si brother Rumi Rama Kamus, tambaya yang tak ini usah kematuran, kalau nak apa dangat kena tu sa keluasan. Oh, kalau nak bayi lapang usah pakai ministro. Kumusta kan ini omai gelan omai kisonan kini omai lagat sa kangenan ibang brother Jisrael Makarayo ngamoy usang ngamoy kegoban ni takna harun sa pagpadayon mga kaiksonan ni balik ko kamok ang hermoinis Makarayo sa pagisgot sa tima. Nining higayo na karon mga kaigalaan o mga kaiksonan ang atong pagatunan ang kabahin mahitungod sa mga butang o labaw sa tanan uh, ang ng mga spiritual division kung nining panahon na karon asa makaplagan ang mga butang nga angay kabuton sa tao nining panahon na karon nga nahisibo o natakdo sa Biblia kini may atong pagadadon nining kagabhion karon o niadtong miaging domingo do na may pagwalin uh, pagwali nato nga pinasahi o karon Uh, balik santa sa sibuhano uh, nga pagkapahayag sa pagwali pero ato gyapon uh, nga gahinan sa sunod nga domingo na sab ang kung padayuno nato ang gikinahanglan sa mga bagong mimbro nga naa sa Luzon bisan pa sa Negros o sa uban nga mga bagong na mimbro sa PBCM nga dili sila kayo makasabot sa Sibuhano, busa dunay pinasahi nato nga giwali tungod kay ilang request nga ilang uh, sundon ang atong ang atong programa pinaagi sa pagpasabot uh, ginamit ang uh, Tagalog nga pagwali og nining higayon na ato sab nga uh, uh ang tema ang kabahin sa kaimportante sa mga butang nga angay kabuton sa tao. tungod kay ang matag panahon na bahin manis sa tutulo makadaghan na ng nang nga Nabahin sa tutulo, panahon sa amahan, o panahon sa anak, o panahon sa Espiritu Santo. Ug dili na to na malikayan. Nga bisan pagani sa atong mga sa ato ganing hunahunaon nga kita wala tama tao sa panahon diin ang mga uh, alagad sa atong Ginoong Hioba nangalagad o wala pud tamataw, matao bisan pa sa panahon pa wala ta kasapon sa panahon nga ang mga apostolis nangalagad sa atong Ginoong Kristo busa nakapaka-importante sa tao. Asa nato o asa makaplagan o mahibawan sa tao o asa nato to makaplagan ang mga butang. Mga butang nga sukad pa sinugdan, gikan sa amahan, pugingonman man sa anak, o hangtod na sa Espiritu Santo. Pero kana nga gisulti na mo. dili kami makasulti ni anak kung dili pa po nato o wala tay basihanan sa Biblia kay base sa gipakanaog ni Master sa dinhi sa mga misyonaryo o mga misyonarya sa pahina 14 sa numero 9 bing balaod ang amo og yung pasikaranan og ingon man ang among doktrina gipasikad yun sa Biblia sa manini gidili ang pagkiskis sa kilay sa mga babay o paggamit sa ibro pag ay uh, og, I said kay sopa kinis kabubuton ni master ngano nga gidili man kini ni master aron basopakon ang kabubuton sa Dios og kini atong susiyon og ipasikad sa mga nakasulat sa Biblia kay kini man ang sandiganan sa pagtuo tinaw nga ang gipakanaog ni master sa mga misyonaryo og mga misyonarya nga muhimo sa pagmisyon ang pagsulti bahin sa Espiritu Santo na hisibo sa Biblia pero ang sakto nga paghatag og detalye na sa mga ministro sa PBCM. O ang mga ministro sa PBCM, mao ang magpahayag o magpadayag nga naisibo diya sa Biblia. Kung maghisgo ta og mga buta, labi na sa mga spiritual division, karon nga naminaw sa programa, dire sa Pawe Radio Kabu uh, Kabuses, Pawe Radio, Bilyanueva, o din hidapit sa Kidapawan, sa Runda FM, kung naminaw ni ining kagabion diin nasakop sa uh, usaka usa ka pundok nga spiritual division ang ay masayran sa tanan kung asa gyud ang nahitakdo sa Biblia nga spiritual division sulit nga nagamit sa balaang kasulatan ug naisibo sa balaang kasulatan kung maghisguta og mga butang sa Dios dunay mga butang sa Dios din kanang mga butanga, mga tinago butang nga makita o butang nga dili makita ang gigikanan anang tanan, mao ang Dios unsay proiba ni anak Brad Israel. Ang butang gid nga tinago sa sinugdan Brad Makarayo, tuwa na makaplagan na to sa kang hiuba. Ang ni ang proiba ni anak atong basahon dres nakasulat sa Deuteronomio kapitulo 29 bersikulo 29 bigingon sa pagpahayag. Ang mga butang at tinago iya ni hiuba nga atong Dios pan. ang mga butang nga gipanahayag mao ang ato ug sa atong mga anak. Gihapon aron sa pagatumanon ta ang tanan nga mga pulong ni nga kasuguan. Tinaw nga sa gibasa nga ang mga butang tinago iyan ni Hioba. Busa ko magisguta og mga butang sa daang tugon sa pinasugdan. Mabasa nato, nabasa nato karon sa Biblia bag-o pa lang nga ang mga butang anaa sa atong Ginoong Hioba. ug niadtong panahona Gumikan kay ang mga butang anaaman sa atong ginoong Jehovah ang kayusahan sa tanang mga tao na -apod sa atong ginoong Jehovah og dito sila mag-alagad og maghiusa sa pagsunod sa atong ginoong Jehovah. May pruiba ba kita ni anak Brad Romy? May pruiba giyod kita, Brad Macrayo. McR Atung um, pagbabasaho na pruiba din siya nakasulat sa Deuteronomio Kapitulo 13, versikulo 4. Maglakaw ka mo, sunod kang hiuba ng ining Diyos. O kaniya, mga hadlo ka mo. O magabantay sa iyang mga sugo. O magasugot sa iyang tingog. O ka magalagad kaniya. og managhiusa, ngadto to kaniya. Busa tinaw sa gibasa sa nakasulat sa Biblia nga ang mga butang dito sa atong ginong hiuba, ang kayusahan sa mga tao naa sa atong ginong hiuba. Tuas sa pagsunod o sa paglakaw sa atong Ginoo dito sa atong Ginoong hiuba didto maghiusa sa pag-alagad ang mga tao sa unang panahon. Pero ang dakong pangutana nganong na itungha ang panahon sa atong Ginoong Kristo? Ug nganu man nga ang mga apostolis sa atong Ginoong Kristo nangalagad man sa atong Ginoong Kristo. Kung duna na may mga butang nga didto sa atong Ginoong Hiuba, ang dakong pangutana nagpabilin ba ang mga butang dito sa atong ginong Hihuba? Ang tubag, wala. Nga naman, tungod kay ang mga butang nga dito sa atong ginong Hihuba, gitugyan niya nga dito sa anak nga mao ang atong ginoong Heso Kristo. Basahon ko ang nakasulat sa Biblia sa Mateo Kapitulo 11, versikulo 27 hangton sa versikulo 30 ang akong pagabasahon. Ingon ini ang nakasulat sa balaang kasulatan. Ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan. Ug walay nakaila sa anak gawa sa amahan. og walay nakaila sa amahan gawa sa anak. Ug kaniya kang kinsa igakahimuot sa anak ang pagpadayag sa amahan. Umari kanako kamong tanan nga nabudlay og nabukatan og papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo. Ug pagtuon kamo gikan kanako kay ako maaghop o mapabusanon sa kasing-kasing o makakaplag kamog pahulay alang sa inyong mga kalag. Kay masayon ang akong yugo o magaan ang akong luwan. Matinaw sa atong gibasa sa Biblia, kung sa'yo nabasa, ang tanang mga butang, balikon ko, ang tanang mga butang, gitugyan sa amahan, ngadto sa anak. Diya sa nakasulat sa Matiyo Kapitulo 28 versikulo 19, tulo lang, sa ngalan sa amahan sa anak o Espiritu Santo, o ang ngalan sa amahan sa Isaiah 64 versikulo 8, mao si Jehovah, giangkon sa amahan, ngayang ngalan Jehovah sa Isaiah 42 versikulo 8, o angalan ngalan sa anak, Hiso Kristo, diya sa nakasulat sa Roma, kapitulo 1, versikulo 4, busa tinaw, nga ang mga butang, gitugyan sa amahan, nga mao si Jehovah, dito sa atong ginuong Heso Kristo. O sadiha nga ang mga butang dito na sa atong ginuong Heso Kristo. Asa na obligado ang tao nga mga lagat o asa siya dapit magtuon dito na po sa atong ginoong Heso Kristo. nganuman naman, gitugyan man sa amahan ang mga butang at dito kanya. So dito na sab, ang mga tao magtuon sa atong ginuong Heso Kristo ay sato sa pa katung tanang o nana, na yung mga butang nga dito sa atong ginong hiuba, gitugyan lang samahan sa dito sa atong ginong Kristo. Ang pangutana, so siyon sa nato. Unsa man, ang mga butang nga gitugyan samahan sa nga dito sa atong ginong Kristo. Ang tubag, mau kana ang kagahon sa langit o sa yuta. Unsa'y sa ni ana. brad, uh, Richard, nga ang mga butang, nga gitugyan sa amahan, nga sa atong ginusok Kristo, mao katong kagahom uh, uh, atong mabasa sa Biblia. Ano na kay kagahom nga gihatag sa Ginoong Kristo brad makarayo. Gihatag sa amahan ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Oo. Oh. Ang pray. lang prebahan din sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 18 kinaingon. Og si Hesus miduol og magaingon kanila. Kanako nagaghatag ang tanang kagahom sa langit og sayuta. Gitinaw sa tinaw sa gibasa atong basahon pagbalik matud pa sa atong Ginoong Hesu Kristo gitinaw nga matud pa niya ug kanila o og, og si Jesus miduol og maingon kanila kanako gikahatag o sa igingon na kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit o sa yuta unsang mga butang nga gitugyan sa amahan ngadto sa atong Ginoong Kristo kagahom sa langit o sa yuta. Kana mo'y nabasa sa Biblia ang pangutana. Kinira. Sa panahon nga dito sa atong ginong doon na na'y, o di na ni tinaon ka ron, nining, uh, atong pagtuon. Uh, doon na tay, uh, mabutangag kalibog ang mga nagsunod. duha naman. Dito sa atong ginong doon na'y na panaghiusa. Tungod kay ang mga butang dito sa atong ginong Kung espiritual division ka, eh, siyempre, kung dito ka magbasa, sa Deuteronomio 29, versikulo 29, dito ka mangita sa mga nagsunod sa atong ginong Jehovah. kay ang Biblia, ang, ang, ang hulagway sa Biblia, ang tumong sa Biblia, Ganu yon man ka sa dapit sa anak. Ngano, gitugyan man ang mga butang sa amahan nga sa anak. Pag-abot na po dito sa anak, dito naman ang mga butang. Siya na po'y mutudlo ningon si Kristo, o mare ka mo kanako, kamong tanan nga nabudlay og nabugatan. Papahulayon ko kamo Sa ato pa, kung ikaw, spiritual division ka. Doon na kay, pag hunahuna agaroon, dito sa dapit sa atong si Kristo, ang pangutana. Dawbe kay ang kahiusahan, dito man sa atong ginong hiuba, ang pag-alagan sa mga butang, tinago og sa kapadayag, nga butang, pag-abot sa atong ginoong Hesus Kristo. Asana ang plano sa Dios nga kayo sa ang tubag didto na sa atong Ginoo Kristo. Nagkupot ka magbutang. Nasakop ka man sa spiritual division nga grupo. Mutuo man ka sa spiritual nga grupo og nagpasakop ka ni ana o nagdala kag mga butang. Ingon e ni ana nga sistema ang atong pagsusi. Kinahanglan magpailalom ka na didto sa atong Ginoo Kristo. Og kinahanglan nga ikaw, nagkupot ka magbutang, didto ka musunod sa kagustuhan sa Dios, sa laraw sa Dios nga iyang gilaraw diha sa atong Ginoong Kristo alang usbon ko alang sa kahiusahan sa mga butang sa langit ug mga butang sa yuta unsay pruweba ni anak Bradyan ang proeba ni Anak Brad Makarayo at ra masawon diri sa mga taga Efeso kapitulo 1 bersikulo 9 10. Kay diha sa tanang kaalam ug pagsabot iyang gipahibalo kanato ang tinago mahitungod sa iyang kabubuton sumala sa iyang maayong toyo nga gilaraw niya diha kang Kristo. Iyang gipadayag ang maong toyo ingon nga usa kalaro nga pagatumanon inig sa tukmang panahon laraw sa pag-iusa diya kang Kristo sa tanang mga butang mga butang diya sa langit o mga butang dinhi sa yuta busa tinaw sa nakasulat sa balaang kasulatan asa dapit ang laraw sa Dios gitinaw nga ang nga diha sa kaalam og pagsabot ang pahibalo mahitungod sa tinago sa kabubuton sa Dios ang tuyo nga gilaraw sa Dios diha kang Kristo ang tuyo niyang laraw sa Dios diya sa atong Ginoo Kristo nga pagatumanon inikabot sa tukmang panahon o nana pagabot lugar sa atong Ginoo laraw sa paghiusa diya kang Kristo unsa sa tong panaghiusa sa tanang mga butang mga butang diya sa langit og mga butang dinhi sa yuta or kita na to tanan nga mga spiritual division kung nagpabilin ka dito sa atong ginoong hihuba, ug wala ka makighiusa sa mga nag-alagad diya sa atong ginoong Hesu Kristo, wala ka may sa kabubut on ularaw sa Dios sa iyahang tumong din magkupot kagbutang, butang pero kinahanglan magpailalom ka sa laraw sa Dios nga kayusahan usahan diha kang Kristo so naana unsao man ato sa pagpakabaton o pagkatuman sa kayusahan nga gilaraw sa Dios kung o kabubuton sa Dios kung wa dili ka sa kabubuton nga gisulat sa Biblia ng kayusahan diya sa atong Ginoong Hesu Kristo obligado ang tao. busa sa unang panahon asa makaplagan ang mga butang didto sa atong Ginoong Hioba ang kayusahan asa dito sa atong Ginoong Hioba pag-abot sa tukmang panahon din ang tuyo sa Dios o kabubutong sa Dios nga gilaraw niya kinahanglan nga maghiusa ta. diha sa atong Ginoo Kristo nagkupot ka mag mga butang, mga butang sa langit o mga butang din isayuta, obligado ka nga mutuman sa kabubuton sa Dios alang-alang sa kayhusahan diha sa atong Ginoong Hesus Kristo o nana muna, ikita, na mo nay gitawag namo nga nabahin sa tulo bisan pa sa pagpangalagad nato ug nagkuputa nagsunod ta sa mga butang nga gikan sa amahan ug sa anak mo gingon ang Biblia asa ang asa ang direksyon nga gihatag sa Biblia adto ta ingon ana ang sistema mura tubig nga gikan sa bukid nga diha sa sapa og sa suba diin ang tanan ang direksyon padulong sa ubus ingun ana agyapon. Ang direksyon gikan sa amahan sa mga butang kinahanglan mo sunod ta ug asa tadapit dapit doon sa mga nakasulat diya sa Biblia. Sa atong nabasa, asa dapit ang kayusaan sa tanang mga butang diha sa atong Ginoong Heso Kristo. Pero ang dakong pangutana, nganong nagpamatuod man mo ngang stand niyo na as Espiritu Santo? Pasagdi lang. Ayaw i-off ang inyong ang inyong dial sa inyong FM karon nga kagabhi on dire sa Kabuses Power Radio og diha sa og din hisab sa uh, Runda FM sa Kidapawan para inyong mapaminawan ngano nga, no, nga nagpamatuod mi sa dapit sa Espiritu Santo nga unta na basa man nga ang tanang laraw sa Dios o kabubuton diha man sa atong Ginoo Kristo maghiusa dili man ninyo masabdan og dili ninyo ni padayunan kamo nga naglantaw sa Facebook inang uh, among hangyo nga inyong humanon ang pagsunod gikan in pagsugod namo hangtod kami mahuman kini nga programa aron inyong mapaminawan ug inyong masabtan kamo na ang magdesisyon musabot ba mog dili sa among gipadayag ka kaninyo bisan pa sa mga naglantaw sa YouTube ha hangyo namo nga inyong sundan para nga inyong ma, inyong mahibaluan o sa unsang paging ngano ngang istan na mo sa pagpamatun, naa sa dapit sa Espiritu Santo. Una, din hina. Sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang tuyo sa Dios, o tumong sa Dios, o kabubuton sa Dios, o laraw, diya sa kayusahan sa atong ginoong hiyukba. Ah, sa atong ginoong so Kristo, question. Ang dakong pangutana, ha? Ah, dakong pangutana. Asa man ang kayusahan sa tanang tinawag sa panahon sa atong ginoong so Kristo, diha sa gitawag, o lawas unsay pruiba ni ana Brad Jigi ato nang basahon diri sa mga taga Colossians kapitulo 3 bersikulo 15 ug pahariya ang kalinaw ni Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing nga to sa maong kalinaw kamo sa pagatinuod gi panagtawag diha sa maorang usa usakalawas, lawas ug magpapasalamaton kamu. busa gitawag ang tanang mga mga tinawag sa Dios asa sila nag asa sila pahimutang diha sa usa din ang lawas din diya gipahimutang ang tanang mga tinawag nga gusto silang mutuma sa kabubuton sa Dios sa laraw sa Dios nga kayusahan diya sa atong Ginoo Kristo sa mga butang sa langit ug mga butang sa yuta tanang spiritual division kinahanglan magpailalom ka sa kabubuton sa Dios din kayusahan dito sa atong Ginoo Kristo asa gipahimutang tuas sila sa usa ka lawas ang lawas naman, nga gipasabot, lawas din ang ulo mo si Kristo o ang lawas gitawag og iglesia. May pruibba ba kita ni anak Brad Israel? Dona Brad, makarayo. Ato lang basahon ng pagpuriba ni anak sa Kulusas Kapitulo 1, Bersikulo 18, gingon sa pagpahayag. Siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Siya mao ang sinugdan sa mga panganay nga gikan sa nangamatay aron nga diha sa tanang butang siya mahimong kinalabuan sa tanan. Busa tinaw, nga ang iglesia din di pahimutang ang mga tinawag sa atong Ginoso Kristo. Sa ato pa, ang tanang mga spiritual division, ha, ah, Osbon ko ha? ang tanang mga spiritual division, di nasakop ang mga tao, nagkupot ka mag mga butang, mahimo ka lang, nga tinuod, nga pagpangalagad mo, kung ang dis uh, di uh, ang description nga o ang direksyon nga gihatag sa biblia o nasulat sa biblia didto kani sunod dabe kay ang kayusahan didto man gipahimutang sa atong Ginoong Hesus kristo didto sa iglesia din siya mao ang ulo nganong didto si Kristo gitawag og ulo tungod kay sa og sa puning iglesia og unsang iglesia nga mao ang lawas sa unang Korinto 12.27, kamo mao ang lawas ni Kristo. Huwag matag-usakan ninyo, bahin niini. ini. mga bahin, sa lawas nga mao ang iglesia, diin ang ulo, ang atong Inuso Kristo, sa English, sa King James Version, 1 Corinthians chapter 12, verse 27. Gingon, Now ye are the body of Christ and members in particular. Busa mga mimbro sa atong ginong Kristo ang gitawag o iglesia diin ang ulo mao ang atong Ginoong Hesus Kristo ang pangutana kinira ang atong ah, susihon sa official nga ngalan Roma 16:16 16, Iglesia ni Kristo ngano makatarungano gitawag og Iglesia ni Kristo kay ang atong Ginoong Hesus Kristo mismo mao'y nagtukod sa iglesia diya sa Mateo 16:18 so, Og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro og sa ibabaw ni ning bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Sag diha lang gitin gitinaw na si Kristo ulo sa iglesia tungod kay siya ang magtutukod og siya ang nagtukod sa opisyal nga ngalan iglesia ni Kristo. Tanan nga nagkupot og butang. Unsa mang matanga sa butang gikuptan mo? Obligado ka sa pag-abot sa tukmang panahon, diin panahon na, nga tumanon ang kabubuton sa Dios sa kayusahan, diha sa atong ginuso Kristo. Nagkupot ka mag mga butang. Ang tanang mga spiritual division nga mga mimbro nga nasakop diha sa nagalang spiritual division, obligado ka nga mga laga dito sa atong ginuong Heso Kristo. Kana, huwag mangobligar ang tao. Pero huwag dili. Yan na ang problema sa unsang paagi nga dili niya gasundon ang gihulagway sa biblia ug asa tadapit mga lagan. E ingon ana nga sistema karon atong susihon naghisgot mantag spiritual division unsaman ang paglantaw sa uban sa mga spiritual division o dili man mutuo ang uban sa gitawag og spiritual division dili balina sa mga anaa sa spiritual division kay ang PBCM sa stand na mo ni ami sa pagtulunan na gitawag yapon og spiritual nga pagtulunan nasa spiritual division gyapon mi eh. pero pinasahi sa tanang mga spiritual division tungod kay kini sulid nga ang doktrina na mo nasandig sa balaang kasulatan gikan sa pagsugod sa pagpasabot diin kami mo pasabot sa bahin sa spiritual ha bisan pa sa mga butang naisibo sa balaang kasulatan. Kinira ang pangutana nga sistema. Dili bale og unsay paglantaw sa uban. Dili man sila motuo sa spiritual division. Okay lang. nganuman, tungod kay gilatid kana. Ha? Gilatid kana sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights Article 3. Section 4 o Section 5, do na tayo freedom of speech o do na tayo freedom of religion. Busa, unsa man ang isulti sa uban bahin sa spiritual division okay lang tungod kay ila man prinsipyo o baruganan pero katungod po sa mga spiritual division sa pagpadayag o sa pagpahayag aron nga masabtan ang stand unsa o ngano nga dunay spiritual ngano bisan pa ang atong Ginoo Kristo. kadtong mga katauhan o mga tinunahan sa atong Ginoo Kristo, nga mga tinawag na himutang sa iglesia ni Kristo. Nga nasa Biblia, mga apostol, o ang uban nga mga kauban nila, si Pedro, naglitok bahin sa espiritual. Kung sa'y proiba niya nga naglitok si Apostol Pedro sa espiritual bread room eh. At ulang basahin, din sa um, bagong kalibutang hubad, din isa, nakasulat sa nakasulat sa unang Pedro, Kapitulo 2, bersikulo 4 hantud sa 5. Sa nagaduol ka mo kaniya sa magnadto sa usah ka buhing bato, sinalikwa ito tinuod sa mga tao apan pinili bililhon sa Dios. Kamo usab ingong buhing mga bato gi tukod nga usa ka espiritual nga balay alang sa katuyuan sa usa ka balaang pagkasaksir duty aron magtaniyag o espiritual nga mga halad nga dalawaton sa Dios pinaagi kang Isu Kristo. Busa tinaw, kanang giingon nga sa nagaduol kamu nas versikulo 2, ingon nga mga buhing bato, o naigiingon sa Biblia sa versikulo 5, kamu usab, ingong buhing mga bato, gitukod, nga usa ka espiritual balay. sa pagi pa gitukod nga usah ka espiritual nga balay kinsa sila katong giingog kamo ingon nga mga buhing bato kinsa nang kamo giaddress na gibasa ka ganiha sa nakasulat sa unang Korinto 12:27 kamo mao ang lawas ni Kristo. ni gawas ang kamo gilitok po ni apostol Pablo nga ni apostol Pedro kamo ingon nga mga buhing bato nga gitukod nga Usaka ispiritual nga balay. Unsa baning gitawag og balay? Mao kana ang gitawag og iglesia. Unsay pribado ni anak Brad Richard? Ato At lang pag pribahan Brad Makarayo dinhi unang Timothy 3 bersikulo 3 bersikulo 15 ginaygong sa pagpahayag sa Biblia. Kon malangan man ugaling galing ako, ikaw nay mahibalo sa naunsaon sa paggawi. diha sa sulod sa imong panimalay sa Dios ug nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios og ang haligi og panalip, panalipod sa kamatuoran <coughs> busa tinaw sa nakasulat sa Biblia unsa detong spiritual nga balay ang balay mao kana ang gitawag ikaw may balo unsaon pagawi diya sa sulod sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios unsa man ang iglesia iglesia nga gitukod sa atong Ginoo Kristo gitawag og iglesia ni Kristo unsa sila gitawag og espiritual nga balay unsa bang balay iglesia gitukod ang iglesia usa ka espiritual busa mo na giingon balikon ko unsa may unsa may paglantaw sa uban sa espirituwal division mutuo man ka sa espirituwal division o dili basta ang nakasulat sa biblia sila nga mga tinunan sa atong Ginoo Kristo naglitok og espirituwal og sila matod pa ni Pedro sila usa ka espirituwal nga balay din ang balay iglesia sa buhi nga Dios o iglesia ni Kristo sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. O nana, ang dakong pangutana, kinira. Ang katong gitawag kamo nga gitukod nga usa ka espiritual nga balay. Ang gitukod ni Kristo balay iglesia. Unsa man to? Og sultian ko ikaw nga ikaw mo si Pedro og sa ibabaw ni nimba to, pagatukuron ko ang akong iglesia. O, gitukod ingon nga usa ka balay. Hmm. Hinsa sila ingon nga mga buhing bato sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon, kung basaho sa balaang kasulatan, ang mga tinunan ni Kristo, gitawag man to sila, o ah, gitawag man to sila, o kining ingon ng mga buhing bato, ang ato naman pong ginoong Heso Kristo, di nagtukod kanila o nagtukod sa iglesia unsa po, ng atong iso po ang atong ginoong Isu Kristo, gitawag po siya dakong bato ang atong ginoong Isu Kristo. O si Kristo, spiritual ang gipahayag ni Apostol nga si Pablo, Unsa'y yung proyba ni Ana Brad Jan. Ang um, ni Ana Brad Makarayo, basahon dari sa New World Translation dari sa Unang Korinto, Kapitulo 10, Versikolo 4 ug ang tanan nanginom sa samang spiritual nga ilimnon nun, kay sila tig imnanan gikan sa spiritual nga dakong bato nga nagsunod kini kan, kanila ug kanang dakong bato mao si Kristo O, no, busa giingon kay sila tig imnanan gikan sa spiritual nga dakong bato asa sila tig imnanan sa dakong bato nga nagsunod kanila dakong bato ha? Ah. og kanang dakong bato mao si Kristo saya sa igiingon, tig-imnanan sa gikan sa spiritual nga dakong bato. O katong dakong bato, gitawag espiritual. Nga nung atong Yesu Kristo, dakong bato. Tungod kay ang iya pong mga tinunan, gitawag pong mga bato, so dili sila kalibil sa atong ginoong Yesu Kristo ingon nga dakong bato. oh busa sila mga tinunan, labaw ang atong ginoong Yesu Kristo, ogang ang atong ginoong Yesu Kristo, dakong bato nga espiritual. Kinsa ang labaw sa mga espiritual kagipadayag sa atong uh, sa panahon sa mga apostolis ang atong Ginoong su so Kristo. Kung wala pa sila magduo sa espiritual, ang mga apostol sa atong Ginoong so Kristo nganong naidayag o nganong nabasa nato sa Biblia. Busa sa tanang mga espiritual division sa panahon sa atong ginoong su Kristo, diin nakikuban ang atong ginoong su Kristo. Sa misyon sa mga apostolis, obligado ang tao nga mudawat ug mutuo ka sa gipadayag sa mga apostolis. Din ang kayhusahan naa sa atong ginoong Heso Kristo. Kay kana mo'y ay kabubuton sa Dios sa panahon diin ang mga butang didto pa sa atong ginoong Heso Kristo. Busa, kung ang PBCM nagpamatuod sa spiritual division, kung unsa may paglantaw sa ubat, di man to sa spiritual division. Huna-huna ah, kinsa ang unang wala matuuhi, mao ang mga apostol sa atong Inuso Kristo o ang Biblia. Nga tungod kay Bibliya ang nagpahayag. Mga apostolis, mao nagpahayag ni Ana. Ang dakong pangutana, kung diha man sa atong Ginoso Kristo, kamunay nagpasabot. Nga ang PBCM, Ha? Dili mau ang gitumbok, tungod kay ang gipahayag o diha kagibasan ninyo, diha man ang kayusahan sa atong ginusu Kristo, sa tanang mga spiritual division. Anda kong hain man mo mulugar ang PBC, ba Basik basig doon mo abot, nga mga pangutana. Diha sa mga nagsunod sa Facebook, naglantaw karon Og sa YouTube, Og naminaw sa Kabusis Power Radio, Og naminaw sa Ronda FM sa Kidapawan. moingon na sa ilang hunahunang pangutana asa man mo lugar ang PBCM nga mugawas nga tinuod ni nga kini spiritual division nga naaman ang spiritual division nga naaman sa atong Ginoong Hesus Kristo o mismo pa ang mga apostolis atong Hesus Kristo naglito pero naa kanila ang pangutana kini ra tanaw na to, nga no nga tinuod nga ang atong ginusu Kristo didto ang kayusan sa tanang spiritual division tungod kay siya ang gitudlo ug siya ang katumanan sa anak din didto gitugyan ang tanang mga butang Kung mangutana mo asa dapit ang PBCA mo lugar ug ngano nga nag mi tungod kay katong mga butang ha usbon ko katong mga butang nga gitugyan sa amahan diha sa atong Ginoong Kristo kuhao na pudto sa Espiritu Santo o katong mga butanga nga kuhaon sa Espiritu Santo gikan sa atong Isu Kristo mautong mga butang nga sa daan pang panahon panahon pa din nga lagad ang mga tao dito sa atong Ginoong unsay pruweba ni ana kung basahon ta ang Biblia Brad Jigil. ang pruweba ni ana Brad Makarayo tolang basahon sa Juan kapitulo 16 Versikulo 13 14 o 15 Inigabot sa espirito sa kamatuoran, kinisiya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Kay siya magasulti sa iyang kinaugal sa iyang kinaugalingong pagbulutan, hinunoa ang iyang madungog mao ang iyang igasulti ug ang mga butanga o umalabot iyang igatugan kaninyo. Siya magapasidungog kanako kay siya magakuha man sa mga butanga nga kanako. Ug iyang igasugilon kini kaninyo. Ang tanang ginahoptan sa amahan, kini ako, man gani nga giingon ko, nga siya magakuha sa mga butang ani akanako, ako, iyang igasugilon kini kaninyo. Busa ang tanang mga butang asa na, na sa atong, uh, na sa Espiritu Santo. Pangutana, kinsay nagsulti. Ang atong ginuso Kristo, pangutana, ikaw nga nagkuput sa imong sa mga butang karon. Kung nagtuo ka, nasakop ka sa spiritual division. Anda kong pangutana, nakaabot ka ba? sa pagpangalagan sa Espiritu Santo. Din diha gitugyan ang na pod na naitumong og diya na pod nakuptan sa Espiritu Santo ang mga butang. Kana mga butang nga mao nang gitugyan sa man dito sa atong Ginoo Kristo og kuhaon sa Espiritu Santo og ang Espiritu Santo na mao ang magtudlo. Siya mao ang magtultul sa tao. Mao bitaw nga pag-abot sa atong Ginoo Kristo, nag-ingon siya sa didto pa kaniya ang mga butang. Nagitugyan sa amahan ang butang dito kanya. Umari kamu mo kanako. Kamong tanan nga nabudlay na bugata. Pagtuon ka gikan kanako. Bugat man. Ang pagpangita. ug asaman ang mga butang. Basta. Paminawan lang. Ang nakasulat sa balaang kasulatan. O sa asaan direksyon. Nin kita mga lagan. Dito gikaganuyon. Sa kayusahan din mo'y gitudlo sa balaang kasulatan. Nara na ang tao. ug mununot ba siya? Sa dagan, sa kamatuuran, ngagilatid sa balaang kasulatan, aron kita muuban, din kita mo sangko. Dito sa, pa, sa dapit sa Espiritu Santo, din mao ang magkupot sa mga butang, ngagikan sa atong Inuso Kristo, ugikan sa amahan. Tanara nga si sistema. Tanawa ragod ang direksyon sa tubig. Gagmain sa pa, ugdag kong sa paasa pa dulo. Di ba sa obos? Patag? Asa ang sangkuan? Daga, ra gihapon. Busa ang direksyon sa tubig di nagpaingon sa daga. Kung ang direksyon pos mga kamaturan, mga pitulubir bersikulo bahin sa pag-explicar sa spiritual division og sa mga butang nga gikuptan sa tanan mga spiritual division, musangko gyud ka dito sa Espiritu Santo. Musugot og sa dili ang tao. Maogi Kay maunay nakasulat sa Biblia. Saan ang taman? mao manay naka mao manay nakasulat igo ra man ang gibasa igo rapon may ming sa dagan sa kamaturan nga gilatin sa biblia din kita musangko sa espiritu santo laktod pagka istorya nagkupot man tag mga butang paning kamuti nga katong mga butang naa sa espiritu santo ara ninyo mga kaigalaan nga nagsunod sa ang programa inyo bang inyobang inyo bang uh, dili ba Huwag inyo magipalabay sa pikas dunggan ng inyong nabating among disiplikan. Wala na may tulubagon, inikabot sa panahon. Kung dili mo makakabot sa matuod ng mga butang, di nagikuptan sa Espiritu Santo. Ay mga kahigalaan na nagsunod sa among programa. Basta, ang kabubuton sa Diyos, maorani, ni ang amo na ningkamot mi sa pag aron matuma na mo, ang kabubuton sa amahan o sa anak din sila, nagkahiusa diya sa Espiritu Santo. May mabasa ba kita, Brad Israel? Nga doon ay panaghiusa, diha sa uh, Espiritu Santo, di ay nagkahiusa ang amahan o ang anak. Na, Brad Makarayo, ay eh, lagi na -gi -gi pag usahan Brad Makarayo. Atong probahan rin sa Biblia sa Kristuanong Katiling Bansa, Matiyo Kapitulo 6, siyang potnot gingon sa pagpahayag. Bot muhatag ang amahan sa kabalaan o kalipay sa mga anak. Bot siyang mabugkos nato sa alan arong mahiyo sa taniya. Sama nga ang amahan o anak nahiusa sa Espiritu Santo. O, busa nahiusa ang amahan ug ang anak sa Espiritu Santo. Nagkaiusa sila nga ipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan puli sa atong ginoong Heso Kristo. May pruiba kita na, Brad Rumi? May pruiba, Brad. Makaray? Atong basahol nga <coughs> kini ang pulong sa Dios din sa Juan sa Kapitulo 14 sa versikulo 25 hantod sa 26. Kining mga butanga gisulti kunang daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako apan kung makagikan ako ang magdadasig na mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan puli kanako siya ang magtudlo kaninyo sa tanan nga mga butang og na o magpahinundong kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo o oh, busa dili na kami mao ang nagtugan o nagpahayag ana, ang atong ginong Kristo mismo mao'y nagsulti o nagpahayag nga ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang. Ngano? siya na ang magkuha sa mga butang dito sa atong Ginoso Kristo, nga kanang mga butang nga gikan samahan. Pag-abot sa atong sa Espiritu Santo, diin siya ipadala, pulin sa atong Ginoso Kristo. Ang iyang buhaton, magtudlo siya sa mga tao, bahin sa mga butang. Ngano? tungod kay siya ang nagkuha sa mga butang dito sa atong Ginoo Kristo kada mabutang nga gikan sa amahan. O na, kinsa ni nag-ingon nga dito ta mag, mag, magtuon sa Espiritu Santo. Walay lain ang atong Ginoong Hesus Kristo. Munang kami pugsun manamo ang among galigo Din kami dili mo alagad o dili kami magwalis sa Espiritu Santo. Ang huna-huna o kasing-kasing -kasing na mo nakatumong sa dagan sa kamatuuran nga kabubuton sa Dios aron kita ihatod aron mailalom sa pagtudlo sa Espiritu Santo pilit ming mutuman ngano tungod kay maunay kamatuuran nga gilatin sa balaang kasulatan huna huna kamo nga mga spiritual division nga nagkupot sa mga butang ang dakong pangutana na ba mo sa pagtudlo sa Espiritu Santo o na mo sa pagtudlo nga wala ikawali nga Espiritu Santo. Hinuktukin ninyo sa mga kadagahan. Kamu nga nagkupot sa mga butang karo, nasayod kami. Nga daghan ang mga nagkupot sa mga butang. Nga nasa sa spiritual division. Ang doktrina ba? Nga gitudlo, diin nakuptan ang mga butang, gikan ba sa Diyos ng Espiritu Santo? O kana, Mo'y among ipahinukto kaninyo. Nasayod kami nga daghan ang mga anaa na sakop sa spiritual division. Wala kami magingon ug ang pagtulo ang inyong grupo nga napasakopan. Ang amo lamang nga anaa kabahin kamo sa mga spiritual division nga naa nagtuo parihasta sa pagtuo sa spiritual division. Pero ang kalainan lang nato tali kanamo og kaninyo tungod kay kami ang stand naa sanu nagsunod sa nunot sa kamatuoran nga kabubuton sa amahan o sa anak din may usata diha sa espiritu santo amo mana karong ipadayag sa unahan pero ato sang susihon sa nakasulat sa balaang kasulatan ang espiritu santo siya mao magtudlo sa butang ang dakong pangutana unsay unsa kabililhon usbon ko unsa kabililhon Gun ang tanang mga spiritual division magpailalom ka sa dapit sa Espiritu Santo. Dako ug makuha ang tao, dakog pabor nganoma. Tungod kay ang Amahan nagpadala sa Espiritu Santo. Ug ang Espiritu Santo siya mao ang gipahayag sa atong Ginoong Kristo nga ipadala dinis kalibutan ug ang Espiritu Santo gipaila sa atong Ginoong Kristo nga manluluwas litra por litra, mabasa sa biblia brajan niya ta sa pagproyba tinuod bang atong gingon nga ang atong ginuso kristo mismo akong balikon mismo si kristo ang nagingon ng espiritu santo manluluwas na ba Naagid ka kana brad makarayo oo ang proyba niya nato ramason diri sa Andriza. the fashion translation john chapter 14 verse 15 to 17 Loving me, empower you to obey my command, and I will ask the Father, and He will give you another Savior, the Holy Spirit of Truth, who will be to you a friend just like me, and He will never leave you. The world will not save Him because they can't say Him or know Him, but you know Him intimately because He remains with you and will live inside you. Kung sa ato pa, sa sibuano ng paghubad, ang paghigugma kanako naghatag gahom sa pagtuman sa akong sugo. sa mahan. Huwag siya maghatag ka ninyo o laing mangluluwas ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Bahalag dala na tataman makarayo, tinaw o litra por litra yun nga ang Espiritu Santo man O, muna among giingon. unsay pabor ipabor, o kung sa kabililhon, ang pagpangalagad sa mga, ang pag, ang pagpailalom sa pagtudlo sa Espiritu Santo, bililho. Tungod kayong Espiritu Santo nga mutudlo, siya po ang gitudlo sa atong ginusong Kristo nga Espiritu Santo, lain nga man luluwas nga gipadala sa amahan diri sa kalibutan ug dili lamang kay ang amahan mo ay nagpadala mismo pa ang atong Ginoo Kristo kung basahon diya sa ang pulong sa Dios unsay prueba ni ana Brad uh, Richard nga kung basahon sa ang pulong sa Dios nga translation bisan pa ang atong Ginoo Kristo migawas sa iyang baba nga usasyas nagpadala sa Espiritu Santo aduna gid na atong mabasa dinhi sa ang pulong sa Dios Brad Makarayo hmm. Dini sa Juan kapitulo, 15 versikulo 16 ginaingon sa pagpahayag. Mingon dayon si Hesus kanila, ipadala ko kaninyo ang Espiritu Santo gikan sa Amahan, siya mao ang magdadasig og siya usab ang magtudlo sa kamatuoran og kun moabot na kung moabot na siya musulti siya o mahitungod kanako. Busa sa nakasulat sa Biblia, magtudlo ang Espiritu Santo pag abot niya sa kamatuuran. Ang Espiritu Santo, gipadala sa atong ginoso Kristo. Kinsay nagpadala, amahan o bisan pa ang Kristo, mo'y usa nga nagpadala sa Espiritu Santo. Nga nun nagkayusa sila para ang kalibutan mapadadaan o manluluwas nga mao ang Espiritu Santo, Espiritu Santo, magtudlo sa tanang mga butang. Ang dakong pangutana, kinira. Kung pananglita, nag man ang PBCM. Nay oh, magutana. na mag nay oh, na makaabot sa mga pangutana karon sa unahuna nga naminaw sa atong programa ug nagsud sa Facebook sa YouTube. Makapamatuod ba mo nga PBC nga ay pagpangalaga diya sa Espiritu Santo? O, oh, na may pagpangalaga nagiusa sila dito sa amahan. Pero sa diyang gitugyan ang mga butang dito na pud ang kayusahan. <clears throat> sa pagpangalagad tu ana sa atong Ginoo Kristo. pero karon kay do na may espiritu santo nagingon man mogtulo kamatang sa pagpangalagad og tulo pod kamatang sa mga butang di indiya ang mga nagkupot sa butang magpailalom ka tulo ka hugna sa panahon ang pangutana unsaon pagpamatuod ninyo kun saon na pagpamatuod pinagis biblia kun do na pagi pangutana ngano makapamatuod ba ang PBCM? Nga ay pagpangalagad dia sa Espiritu Santo, makapamatuod unsay pruweba -an ni anak Brad Israel. Naya ni anak Brad Magarayo atong basahon diri sa nakasulat sa Roma Kapitulo City, versikulo sa gingon sa pagpahayag sa balaang kasulatan. Gingon ni ang atong mabasa. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan. Mga patay na kita, ngadto sa nagulipon ka aron magalagad kita, diya sa bagong kinabuhi, sa espiritu, dili sa ilalong nga kala, ang kalagdaan nga giingon sa pagpahayag Nga ang sinulat nga kalagdaan oh sige kung oh. unsa kining diha kita magalagad mag bagus mag kita sa bag pagalaga di sa espiritu kung unsa kining espiritu mao kini ang espiritu santo kung atong masahon kana sa maura gyapong sitas pero ang biblia nga <coughs> atong basahon mao ang pulong sa Dios gitinaw nga ang pagpangalagad karong panahon na diya sa espiritu santo Gingon sa pagpahayag ingon ini nga mabasa Apan karon tungod sa atong paghiusa sa kamatayo ni Kristo, luwas na kita sa kasuguan nga nagulipon kanato ang atong pagalagad sa Dios karon sumala sa bagong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kaning pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa tinaw sa nakasulat sa balaang kasulatan nga panaghiusa sa bagong pagalaga diya sa Espiritu Santo. Asa na ang kayusahan sa pagalagad diya na sa Espiritu Santo. Asa ang mga butang, makaplagan, ang matuod nga pagpangalaga din, Dios ang maghatag sa mga butang, diha na sa asa, sa Espiritu Santo, sa nakasulat, sa balang kasulatan. Kana mao ang pruiba, nga ang tanang mga espiritual division, pagdili ka, magpailalom sa pagpangalagad sa Espiritu Santo, dili pa ka, nakadumdum o nakatultol sa husto nga pagpangalagad sa spiritual division. Bot pa sabot ay hinungdan ang istan namo ni Amis PBC. Tungod kay ang direksyon sa Biblia, sa tanang mga spiritual division, adto ang ganoy, adto ang dagan, paingon sa ubos, o butang ta paingon sa ubos, patag. Dito paingon sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Diin magbaguta sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Nga nung ingog bago, tungod kay Duna na mga naguna nga mga espiritual division nga nagkupot sa mga butang, daan pa sa panahon sa amahan, og sa anak. Din, nagkupot sila ang mga butang, pero sila naisakop sa pagtulunan na gitukod ni Kristo, gitawag og espiritual diin sa pag-abot po, magbago sa pag-alagad nga no. Doon na may naguna. Asa ang kabaguhan? Naas ikatulong pagpangalagad. Asa? Naa sa dapit sa Espiritu Santo. Igo lang may nagpadayag ka ninyo o naghatag og dalan ka ninyo. Unsao ninyo. Pagsubay ang kabubuton sa Diyos. Ngamusang kuta dito sa kagustuhan o kabubuton sa Diyos nga mga lagad ang tao sa kayusahan sa mga butang sa langit ug mga butang sa yuta diha gyud sa Espiritu Santo sa pagkakaron kung maingon ta ah, Muraman mura man pud sa gipadayag ni apostol Pablo ang kayusahan oh kinsa nag-explain sa episo di ba si Pablo kinsa man di ay ang upadayag sa mo bitan na mong giingon no, ang stand na mo na si Espiritu Santo kami mo explain asang kayusahan basta kay tinuod na ngano man kinira Kinsay nagpadala sa Espiritu Santo, di ba, Amahan? Kinsay, usa nagpadala ang anak, ang pangutana. Ang mga butang, asagikan, di ba, sa Amahan o sa anak? Pag naa sa Espiritu Santo, asa mang mga butanga, alison po. O dili, dili na mapamatunan, o dili na to na masabtan. Nga ang mga butang naa sa Espiritu Santo. Nga, maoro na siya. Ang nakasulat sa balaang kasulatan, nga among gipadayag ka din. Walay kaulaw din bisan pa sa matang sa pagampo satanan tanan nga nangakabig sa Luzon diha dapit sa Negros o sa ubang dapit nga parte sa Pilipinas o diha sa Kidapawan o diya sa Cotabato sa Bukidnon nga dapit o sa tanan nga mga area diin sila misulod sa pagtulon ang PBSM wa sila masayop sa pagdawat sa pagampo din diha napahinungod sa Espiritu Santo tungod kay may pag-ampo diha sa Espiritu Santo sa pruiba ni anak Brad GG. Ang pruiba ni anak Brad Makarayo ato lang basahon sa Hudas Kapitulo 1 versikulo 20. Apan kamu mga hinigugma, kinahanglan man nagtubo diha sa inyong balaan uyamot. Mag-ampo kamu diha sa Espiritu Santo. Busa diha mag sa Espiritu Santo ang mga tao. Busa makatarunganon Ingon anak nga sistema. Busa pag-abot naman ni Ana ngano nga ipadala ang Espiritu Santo diri sa kalibutan. Dakog ah uh, dako kana nga kabulahan ang pagpangalagad si Porsanto no dunay dakong palaaboton nga musulod sa kalibutan nga dakong kasakitan sa pruweba ni Ana Brad Rome. Ang pruweba ni Ana Brad Macrayo atong basahon ni sa nakasulat sa Mateo sa kapitulo 24 bersikulo 21. Kay unya moabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtun karon ug dili na mahitabo pa. No, busa, duri dakong kong kasakitan nga maabot pag abot sa so dakong kasakitan ang may tabo sa tao, malaglag ang mga tao. Ug man ang mga butang sa pruweba ni anak Brad J.G. Uh, hmm. Sa nakasulat sa balaang kasulatan, ah, uh, gitinaw sa Biblia sa paliyog pagbasa bradgege sa basahon sa Sipanyas uh, sa nakasulat sa balaang kasulatan nga sa pagpahayag sa Sipanyas kapitulo sa Sipanyas kapitulo 1 uh, versikulo 2 ug 3 paliyog ko pagbasa uh, paliyog ko pagbasa sa nakasulat sa balaang kasulatan kay para nga atong ma uh, uh, basa sa nakasulat sa balaang uh, kasulatan. Sa Kapitulo 1, versikulo 2 o 3. Niya ang nakaingon, mga rayo. Miingon ang ginoo, laglagon ko sa hingpit ang tanang anaa sa kalibutan. Ang mga tao, ang mga mananap, apil na ang mga langgam, o ang mga isda, laglagon ko ang mga butang na nagatukmod sa mga tao sa pagkasala. Pagpakasala, ingon man ang mga makasasala, makasasala puuhon ko gayod ang tanang mga tao sa kalibutan ako ang Ginoo ang nagaingon ni ini. busa sa nakasulat sa Biblia iniabot anang panahuna bisan pa ang mga tao nga anaa sa kagahom o og ingon man munay giingon sa balaang kasulatan dinhi sa nakasulat sa Biblia na sa pag naa sa pagtiabaw nias nakasulat sa Sifanias sa kapitulo uh, sa kabanata isa at sa talatang labing apat, ang dakilang kaarawan ng Panginoon ay malapit na. Malapit na at nagmamadaling mainam sa makatuwid bagay ang tinig ng kaarawan ng Panginoon. Ang makapangyarihang tao ay sumisigaw roon ng kalagim-lagim. Maliwanag sa binasa nating talata sa Biblia, kahit ng makapangyarihang tao, sumisigaw sa kalagim-lagim sa nabasa sa Biblia. Sa talatang labing walo, kahit ang kanilang pilak o ang kanilang ginto man ay hindi makapagliligtas sa kanila sa kaarawan ng kapuutan ng Panginoon, kundi ang buong lupain ay masusupok sa pamamagitan ng apoy ng kanyang panibnibugho sapagkat wawakasan niya Oo, isang kakilakilabot nawakas nilang lahat na nagsisitahan sa lupain. Maliwanag sa binasa nating talata. Kahit na ang kanilang pilak o ginto man ay hindi makapagliligtas sa kanila. Pagdating sa uh, sinabi, sa binasa natin sa Biblia, wawakasan sa Panginoong Diyos sa isang kakilakilabot na wakas sa lahat na nagsisitahan sa lupay. Busa, tinaw, mga nagsunod sa among programa, kahit na ang mga tao, bisan pang mga tao nga naa sa kagahom, musyagit o mutiabaw sila. Ingon niya na, naa sila sa kalisang tungod sa gingog, wakas sa buong daigdig nga nabasa nato sa Biblia. Kanara, ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Busa, walay lain, nga giingon nga kalaglagan sa Isaiah 24.3, kama sa o sa bugna 11.14, ang tunglong sunog sa yuta, mauka na ang gitawag. O ikatulong tunglo, o na sa bugna sa Isaiah 42, 25, mo ng kusog sa gubat. Pag-abot sa ikatulong gubat sa kalibutan, kay ang kalaglagan, o ang dakong kasakitan katulong gubat sa kalibutan man, walay lain nga kasiguruhan sa tao sa hub 520 kagahom sa si espada nga mong pulong sa Dios nga itudlo sa si Espiritu Santo diha sa Efeso 6:17 wala naman kami oras mga kay Galanog, mga kay Sunan. among gipanghinaot nga nasabtan na makamaturan nga among ginapagpadangat diha kanin sa tanan nga mga spiritual division ang kayusahan naa sa pagpangalagad sa si Espiritu Santo Sa ngala na lang sa balang magtutudlo, Divine Master Tomas senior sa ngala sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, kiningin yung alagad sa kanginan, ibang hilis na Brother Hermuhinis Macarayo, o gubano sa sakong kauban ng mga ministro. Ang kiniusabi yung alagad sa kanginan, Brother Richard Impidad? Kiniusab. si Brother Robert John Maturan Impidad. si Brother Jiggy Macarayo. Kiniusab si Brother Romira Macamos. Kiniusab si Brother Makarayo Macarayo, kamimingon sa samang takang na uksamang istasyon. Dagan salamat sa inyong pagpaminam, mayang gabi tanan.